nakaugbuutan pero sa lain ikaw mahilabtan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Milagro dang nahasuroy ka din his Byron, Edna. Ay, sorry sa ta, panagsama uy, kay lain kay narotas bay. Wa pa man ko'y anak. Wa man ko'y kalingawag kugwes. Kadugay basab ni mong mabdos. Oy, unsa man tagsara kang jirjiron sa imong bana, ha? Hala, tagsagot tatot. Kada adlaw intawon ko jejiro ni Edward ma. Wa pa lang gid matay mingingan na mabdus ko. Oo, lagi. Ibuong man lang gud tagod, hapit naman mo mutuig sukad namin nyo. Tagpila ka raw naman ding makuha sa imong bana, ha, kada adlaw. Hala, uy, usara ka round ma uy, pero kada adlaw. Ah, kahinay sad, oy. Usa ka raw ray makuha. So, pag mabdos ni mo, anay, dalihan ang tagsa ka raw, oy. Maura? Oh, ma. Ay, manatsyok og liko. Presko nang pamati na ko sa kong lawas. Karang daot-daoy, maabot na si Edward nga kung ba nagikas trabaho. Kumot naman ko. Siyempre, kanahan gid ko nga chargeron ko niya Ruin. Day, Edna! Yan na si Ano Edward. ko, Day? Ugoy din na ako si Pare Digoy. Ah, hakpaya. Kuyog man niya iyang kauban sa trabaho nga si Paritigoy. Uy. Ay, inom sa ding duharon. Pakita pa ya. Oh. Oh, ba, pre? Ito, isa na magpasyente mo sa Marie. Ay, pre. Eh, sakitan man siya sa agod. Alam Ako, mo, mong niya kuha. ang mga amaw. Si Maria Laura ang ilang hisgutan. Malisang na eh. Tagsara ko na magpa-cherry-cherry si Maria ni Paritigoy. Kay sakitan ko no, kay dako ko no kang pari. Kagkak naman ka na. Pre. Ngi, sa ko kadiyot, pre, ha? Kahingon ko. Okay, pre. Nangihi ko na si Paritigoy. Asa ka paipit ya? Uy, hala. Niya sa pengon din sa pultahan. Kilit sa mong bay. Oh, Oy, Mare. Ikaw din yung nagbarog sa pultahan. Ngi ko, Mare, ha? dito na lang unta ka sa tubangan nga pultahan sa gawas pre. Uy, Ah. layo naman na dinhi. Sa inyong giimnan ko. Oo, limot ko na. Agi lang. Ano lang ko, ngi, Mare. Hala. Oh. Nakatulad siya misigit sa punungan sa saging. Pero niya siya tubang na ako. Oo, hala, gipalusot na. Hala. Naunsa na na. Uy, hala, katapasok ka dako di siya ha. Bisag hubog siya, pero kaisok ko na. Dawi. Kalami, anak. Kalami, anak. Kumutol sa kamot, eh. Unya, ibutang sa kong papa. Nindot ako mo, uy. Unsa man? Punan pa? Punan pa ang init ka sa bawas tinawa, pre? Okay na, Mario, eh. Busog na ko. Huwag tang baya nga kung hangover nga nakahigop sa init ka sabaw sa tinuwang isda, da. Basta ko. Maya ka di ka ni kuno na kagluto og tinuwa rin da. Lamig ang tinuwa. Mao. Para mawang inyong hangover, init ka sabaw gid ang maayo, anak. Unya, pre, humani mo kaon, ulit na taon sa inyo. Uy, kay nabaw na itong pangita Ros Marilaura ni mo. Da, way ayo asawaha, eh. Sige kong balibad kung akong tudjakon. Mao ba? Hadlok mo siya skuan nun. Wala ka bugo sa aning Marilaura, uy. Bugo siya sa nang bugo. Ngano gutang mahadlok mo siya sa imuha, pare? Mari. Oh, ano nakasulti mo ka nga bugo si Marilaura day? Bana gud siya ni pare. Unya iyang likayan kung anon siya. Di ba bugo ang tawag, anak? Da, ang buta na niya, eh. Nahadlok ba siya skuwa, good? Kuan man gud ay. Ang kang Pare Digoy gud. Kuan man gud, mura man gud og mura man ka og kag mga anak kun maigo ka siya ha. Aw, kana pa? Mo na. Naunsa? Murag kada adlaw nga mga anak di ay kung maigo. Mo ginay gipangandoy nako, Edward, nga makasuway ko nga mga anak ko ba kay nindot kay ang feeling kay sakit ko no. Gusto ko nga makatilaw og sakit. Trade na. Mari.
O ba, di ay gawin na nakakita ka sa kang digoy? O, gaw eh. Unsa nga pataka mo nakatubang niyang hupog kayo nga nangihi. Kitakit ko ay. Lupig di ka na ako. Kay Igor man ka nakakita siya, pero ako? Talawan ko ng iyahagaw. Tukan ko. Pero happy kay ko nga natukan ko. Hmm? Kamo gusto na ko nga magsuka-suka. Grabe sila suka-suka eh. Ano mo na? Pero, gaw, ganahan ko nga makatilaw ingon ato kadako ay. Kaysa kung bana nung eksaba ha, ato-ato rani. Igo-igo naman ang gidakon. O ba? Ay, sayo na. Ako sikreto ko sa Sultis Digoy, ha? Nga, kawan, nakakita sa kas iya. Ano? O ganahan ka nga, mutilaw siya, ha? Ha? Ay, ganahan ka. O, unsa gaw? O, lagi ka, ingos Digoy, may pagtanaw ko siya ni mo. O, nasabot ko niya, nakuwangan ko nung kasigidakon sa imong bana. Oo, mango ko makuwangi kang Edward Quid. Kuan lang. Gusto mo kumutilaw og mas dako pa siya. Panguryo silang ba para di ta maihas og dako. Mo pa? Yaw sa man ka, musugot ka nga. Magkita mo? O niya, makitilaw ang super lolo. Super lolo. I love it. Kanang, sige, makikita ko niya. Ina siya. Asa niya magkita ha? Ina siya, gaw ilyong. Kagamay pa Sige. ba ni mo, Mari? Sige, papi. Anong imot? Oo, Mari. Kami ko. Alibi. Ibingat ang induhan mo ka pa. Bantang na kayo ang imo, Mari. Utong, Mari, ha? Utong kay murig ka og mga anak ini. Utong. Okay. Papi niya, mutong ko. Pero nabi, siya. Mas pasira na ang sakit. Mas di ko. Nakuha dyan ko sa makadakan atong higayunan ni Pare Dikoy. Haskang sakita nung unoy nga naiguus kang Dikoy. Pamati ko nung mura dyan ko og nanganak og triplets. Hala, sakita, uy. Mga kasama ang kaagi ni Idna dinhining tulumanon. What's the style? Mura og nanganak og triplets is style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.